Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa mga martir sa South Korea. Sila si San Andres Kim Taegon, pari ug martir. Kauban nila ni San Pablo Changhasang ug mga kaubang mga martir. Kani si San Andres, nilakaw ni siya og mga 1,300 miles aron lang pagpangitag seminaryo nga iyang kaeskwelahan dito sa China. Niya sa pagkapari na niya, agipatay lang sa dayon siya sa martyrdom. So ako, napari ko, dool ra ko gilaktan. Niya pagkapari, karon sige pa kong pangulikta. Wa pa mamatay. Ingon ini ang kinabuhi sa tinuod nga nagsunod ni Kristo. Magpakamatay o mualagad sa Ginoo hangtod gyud nga mapakita ang tinuod nga pagtuo. Munang mingkusog ug maayo ang Katolisismo sa South Korea tungod niining nibuhis sa ilang mga dugo, ilang kinabuhi alang sa atong pagtuo. Pinaagi kanila atong uban kanila atong andamon ang atong kaugalingon, pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ikaw ang magbubuhat sa tanang nasod ug ikaw ang ilang kaluwasan. Sa yuta sa Korea, ang imong tawag sa pagtuong Katoliko miumol og katawhan sinagop kansang pagtubo gialimahan sa dugo ni Andres, Pablo ug mga kauban. Pinaagi sa ilang pagpakamatay o pangaliya, itugot kanamo ang kalig-on aron kami magpabilin nga maunongon sa imong mga sugo bisan hangtod sa kamatayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa mga panultihon. Dumalahon sa Ginoo ang hunahuna sa usa ka hari, ingon kasayon sa pagdumala niya sa dagan sa usa ka sapa. Bisan pag naghunahuna ka nga husto ang tanan mong gibuhat, ayaw hikalimti nga hukman sa Ginoo ang imong mga tuyo. Palabihon sa Ginoo nga buhaton mo ang matarong ug ang kaangayan kaysa maghalad ka kaniyag mga mananap. Gigamhan ang mga taong dautan sa ilang pagkamapahitason ug garbo ug kini sala. Ayuha gayud paglaraw ug madatok ka. Kung magdali-dali ka kanunay, makulangan ka sa imong gikinahanglan. Ang bahandi nga imong mabatunan pinaagi sa limbong dali rang mahanaw ug maghatod kini kanimo ngadto sa kamatayon. Ang daotang mga tawo kanunay nangandoy sa daotan ug wala sila'y kukaluoy kang bisan kinsa. Sa dihang silutan ang taong mapahitason, makakuhag pagtulunan bisan gani ang mga hungog. Ang taong maalamon, makat-on sa itudlo kaniya. Ang Diyos ang matarong nasayod sa giunahuna sa mga taong dautan,
ug siya maoy mulaglag kanila. Kung dili mo tagdon ang pangaliyubo sa mga kabus, dili usab pamation ang imong pagpakitabang. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Bulahan sila kansang pagi walay ikagsaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Pasabta ko sa imong dalan o sa imong kasuguan, og palandungon ko ang imong katingalahang mga buhay. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Gipili ko ang dalan sa kamatuoran, gibutang ko ang imong mga gimbutan sa akong atubangan. Tagay akog puangod aron tumanon ko ang imong sugo, ug ampingan ko kini sa tibuok kong kasing-kasing. Diha sa dalan sa imong kasuguan. Unahi ako diha sa dalan sa imong kasuguan, kay nalipay ako ni ini, og tumanon ko ang imong balaod sa kanunay, hangtod sa kahangturan. Aga ka ako, Ginoo, diha sa dalan sa imong kasuguan. Gawin mo daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ka, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atoa nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon, ug buot sila makikita kanimo.
Miingon si Jesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kumusta man mo karon? Igsuon mo ni Jesus o silingan? Igsuon. Nagtuman ba mo sa sugo sa Ginoo? Tuman? Wa nay tingog. Una, kusog kay tang mangangkon nga ang amahan, ang Dios amahan, nga amahan ni Jesus, ato sang amahan. Ang inahan ni Jesus, si Maria, ato sang angkonon nga atong inahan. Kusog kay ta ana. Okay raman gyud, wa man ay problema kay mosugot raman gyud ng Ginoo, gani siya man gani mo'y mi-adapt nato nga iyang mga anak. Ang problema na nato kay di man ta kapasar sa requirement kasagaran. Ug unsa may requirement, simple ra kayo, mamati ug motuman sa sugo sa Ginoo or sa pulong sa Ginoo. Gilingian ay mong tupad. Nakapasar ka? Wa. Sige, sugdi karon. Pasar na ta. Basta wa gani gisugo sa Ginoo, ayaw sunda. Gisugo gani sa Ginoo, sunda gyud. Bahala nag mga matay. Mao na kining mga martyrs, sugod ni Jesus, kuyog sad si Maria, kuyog sad ang mga apostoles, hangtod na gyud ni abot dinhi sa South Korea, abot pa dinhi sa atong nasod, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, nagpamartir kay nagsigig sunod sa pulong sa Ginoo. Paminaw ko ang ila tingaling kanta ato mao ang kanta ni aning atong salmista. Unsa toy kanta nato tubag sa salmo? Agaka ako Ginoo, subay sa dalan sa imong kasuguan. Gusto mong agakon sa Ginoo diha? Di ka mo mangwakli? Ha? Agakon ka sa Ginoo kay ipabunog ka sa imong bana nga buangon. Ayaw gyud buwagi, di ka mangwakli sa Ginoo? Agakon kas Ginoo isip bana kay sige ra jud kag higugma anang yaw-yawan nimong asawa, magsige pagduda nimo, di ka mangwakli o muadto sa imong kabit. Agakon kas Ginoo nga higugmaa lang ng imong anak, ayaw ginagbunoga, ayaw yaw-yawi bisag tapulan kay nastanan, bugo pa mo tubag-tubag pa gyud, di ka mangwakli aron imong latoson. Agakon sa kus Ginoo kay kanang kolekta ipanghatag gid na sa mga kabus, di ka mangwakli kay maniguro sa kus akong kaugalingon. Agakon kas Ginoo kay ayaw ginagkiskising kilay, ayaw nag kanang pakulori ang buhok aron mapakita gyud nga nalipay ka sa Ginoo nga iyang gihatag na nimo, di ka mangwakli kay gusto kang magpa-parlor kay aron mo arang-arang imong naw. Tubag. Agakon kas Ginoo kay papaliton kag slat, di ka mangwakli kay pobre na kay ka. Mao na. Salamat sa nikuyog sa Ginoo nagpaagak na halinan tagahapon og mga jutera noon, pero okay na kay ni 73 ra ka slots gahapon. Pero abot nag 5,506 atong halin sa atong DOPS. Pakpak. Nagiagak sa Ginoo. Naot untag daghan pag magpaagak sa Ginoo aron sunod buwan mahurot na ning atong 49,494 ka slots. Nindota ka no? Unya kun ang Ginoo mo ay moagak nato mga igsuon, ang tanang kasakit sa kalibutan o di man gyud tanan, mga 95% sa kasakit sa kalibutan iyang ipasinati nato. Ngano man
Kay iya tang tudluan nga ang kasakit maoy agianan gyud sa tinuod nga kalipay, kalambuan o kasantos sa kinabuhi. Why lain agianan? Timan igid ni. Wa gilaing agianan. Kana ra gyung kasakit o kana ra gyung kamatayon. Gani ang mga martyrs malipayon kay naay mo martyr nila. Nganuman perfect holiness ang martyrdom. Karon galisod man ta og pasantos ni Bishop Chopilo Kamumot kay nangita tag duha ka milagro nga genuine aron masantos si Bishop Chopilo Kamumot, usa para ma-beatified, usa para ma-santos. Pero mapruibahan gani ang usa ka magtotoo nga namartir, usa ra ka milagro santos dayon. Ano siya? Gusto mo masantos? Pamartir. Mingaw man kay mo mga naong. Unsam din yung gisimba dinhi? Ang pagpahimo sa Ginoo, kanang siging pangayo aron ma-safety, ma-secure atong kaugalingon. Mao man kasagaran nato hasta sa dako nagpari, mining pari kay di kay lisod pangitag kwarta. Safety ba sa kaugalingon? Di na maoy ang atong pagsimba dinhiman or sa online, mao ang pagsunod sa pulong sa Ginoo ug sa kinabuhi nga gipuy-an sa Ginoo ug kasakit ang iyang giagian. Mao nang bulahan gito mga tao nga mahigugmas kasakit kay maghatag mo kalipay sa inyong isig katao. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna siya, andam bakang muantos para nako. Sige na. Kanang wa mulingi mga buangon mo, impiernohonon mo. Di man mo musunod sa pulong, di man sa napulong sa Ginoo pa dir. Oy, pulong man na ani mo. Wa di mo ingon ang Ginoo na follow me. Take up your cross and follow me. Antos uban ako. Wa di siya mingon ana. Sige, usbag lingi imong tupad. Tagaan ta mong second chance. Ingna andam bakang muantos para nako. Mayingon ganing ina palit og slot. Kay aron mo nindot ning atong simbahan. Ana. Oy, di man kam palit. So, daghan kay mga pag-antos nga nibunga og kalipay. Naalay bana nga akong nahibaw-an nga ang iyang asawa nga nakaanak katulo man ting ito sa laing laki. Iya ra yung gidawat. Hastang anak iyang gidawat. Malipayon kay iyang asawa. Ana. Kamu mga bana ani adinhi og may na ana inyong asawa, mudawat pa mo. So bisan tingali ka nang gasikat ta kanta na to diri. Di tingnam dawat Pero katong banahan ni dawat gyud nya unsa iyang gibasihan. Ingon siya, sige baya kog paminaw suwaling Padersiano. Niingon Padersiano nga ang Ginoo nag-ingon pasayloag kapituan kapito ang nakasala. Nya kani kay katulo pa man di layo pa kay istanan. Di ba? So kinahanglan pa manganak ang iyang asawa kapituan kapito para duna siya rason nga iya nang isalikway. Kaabot sa katong kapituan kapito, 70 times 7 nga panganak. Di maglisod ganis pito. Di ba? Di wa na malipayo na. Santos pa. Gid mo yun. Klaro kes nyo mga naong. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon sa tumang pagsalig, atong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pagampo uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Muingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga pari, nga sa tanang higayon makabaton sila og dakong pagsalig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga opisyalis sa atong gobyerno nga ilang mahuptan ang hiya sa pagkamaalagaron sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa mga ginikanan kansa mga anak midawat sa bukasyon sa pagkapari ug pagkarelihiyoso,
Nga sa kanunay dasigon sila sa pagpadayon sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, nga madawat na nila ang ganti nga gitagana sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoong Dios namo, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo, pinaagi sa pangama sa mga martir, sila si Andres ug mga kauban, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasako kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kakamot, alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makagagahom nga Dios sa imong kaayo dawata kining mga gasa nga among gihalad og pinaagi sa mga pangaliya sa imong mga martir, itugot nga ang among kinabuhi mahimong halad nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga mga martir, sila si San Andres ug mga kauban, sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo, mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayo nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, nila ni San Andres ug mga kauban, mga martyrs, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan sa matag adlaw, ingatag ka namo karon. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga
nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuan, luwasa kami sa daghan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamahayo ko. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Ginoo, imo kaming gialimahan ining kasaulugan sa imong mga balaang martir sa pagkaon nga nagligon kanila. Itugot nga kami magmaunongon ni Kristo ug magbuhat sa imong simbahan alang sa kaluwasan sa tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nya mulig-on ranig maayo kung magsigi gitag paminaw
ug tuman sa sugo sa Ginoo bisag naapay pag-antos o kamatayon. So, salamat sa nagpadayon og tabang nato dinhi. Ang uban ani mga lisod kay tanan pero nisigig yung tabang palit sa atong slots ato ni silang hatagag masipang pakpak. Salamat kaayo. So naapay daghang slots nga atong palitonon o gusto mong malangit ala palit. Nya ing kaway kwarta pangitag paagi hangtod magantos ka. Nya tagaan ning kas Ginoo og dakong kabulahanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.